guys, di ami sa kabasakan ron, tanawa ang view. Gwapo kayong view, no? Di man ikaw ang view, tanawa oh. Dong, di daw ako ang view, dong. Di daw ako gwapo, dong. Oh my god, nice shot kayong view. Pagkon sa man diri sa basakan, baby girl. Mag, loto-loto. Maglo. May dere. Naganipan. Tyler. May mga gagamitan pandagat, oh. Kablumon sa mong lutoon. Kablumon sa mong lutoon. Kaya naman to sa basakan. Kanon. Wate. Kanon. Oh, kan. So nag-prepare na sila sa ilang golden kool nga giloto. So first time na nga makatilaw. Nga tong chika nga bulan na. Asa man ka nag-crave, baby girl? Sa golden kool o sa murag lawas nag-angkol? Tawa man kayit. Sukon ka. Asa si Clyde? Ano sok-sok mga dadam? Init. Ang kalaw, wala na. Biging ani ko kinabuhi. Lamig kayo no. Lamig kayo kitito mo. Ikaw na, gina. Ikaw na ko na rin. Baby girl, niya. Basta man yung ito ang pag-adventure ka ron. Busog ka pa? Ay, lingaw ka. Junja, busog pa din. Para maging busog, okay. Hindi buro. Nga, mga go! Next adventure na po ta. Kauban tong chika ng buhulan na. See you!